Gibutyag ni former Cebu City Mayor Raymond Garcia nga overstepping of power ang gibuhat ni Vice Mayor Tommy Osmeña. Human sunod-sunod ang pag-anunsyo ni ini sa mga alegasyon sulod sa City Hall nga naglambigit kaniya. Pahinumdum ni Garcia kang Osmeña nga vice mayor ang posisyon nga nadag-an ni ini og dili mayor. Klaro kayong overstepping. He's acting like he is the mayor. No, so ang akong advice, just focus on your job as the vice mayor. Legislation, pag himo balaod, mao na. Ang imong panumpa, mao na. Don't overstep the authority of Mayor Nestor Archival because he was elected mayor and not you. Doon na po'y gipaabot nga mensahe ang kanhi mayor kang Mayor Nestor Archival nga dili magpagaong kang Osmeña. Be independent. Ayaw pagaong. Because at the end of the day, the buck stops with the mayor. So magsigig diktar si Tomas nimo, unya puro mga sayop, ikaw ba yung mayor? Ikaw malatan sa tao, ikaw mapaninglan sa mga tao. Ug pinaagi sa usa ka Facebook post, gitubag ni Vice Mayor Osmeña ang mga akusasyon ni Garcia. Asoy ni Osmeña nga kini ang labing unang higayon nga magkauyon ang mayor ug vice mayor sa syudad. Mipasangil pabalik si Osmeña nga gigahin ni Garcia ang iyang termino pagka vice mayor aron mangilog sa pwesto sa mayor. Sa iyang bahin, gilimod ni Archival nga dunay nahitabong overstepping of power sa City Hall. For me, wala man. And this is something good for everyone. Pag-isulti na ni Tami nga there will always be coordination between the Vice Mayor's office at sa Mayor. Dugang paniini nga lahi ang iyang pamaagi sa pagdumala isip mayor sa pagpangulo ni Garcia kaniadto sa syudad. Siguro sa iyang yung pagka-mayor, parang siya man ang iyang gitan-aw, maun sa iyang isulti, maun iyang himuon, sa ako magong pamaagi o sa among pamaagi ni Mayor Tommy, na ami mag-istorya. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.